ang tanan nato nga mga paningkamot kapatid dito sa Laod ato nang isalig ang tanan ato ang labaw nga magkagagaw kay ang tanan kapatid kung wala siya wala usab kita karon dinhining maong kalibutan busa siya ang nabuot niining tanan og ang tanan kapatid sa atong pagpaningkamot dinhi sa dako nga Laod siya ang nasayod kung unsa man ang ato ang nangatan. Wala gayud kita masayod kapatid sa pag-abanti nato sa Laod kung unsa man niya ang nangatan nato dito sa dakong Laod ay pinakadelikado umabtan ta og kusog nga hangin, kusog nga unos, dagko nga balod ug bagyo. Mao kini ang pinakapait nga kinabuhi sa usa ka mangingisda nga susama nako. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Paki-like, paki-subscribe sa akong YouTube channel. God bless natong tanan. Bye-bye. Daghang salamat sa pagtanaw. God bless us all. Bye-bye.